Nganong kinahanglan ang leasehold contract sa gisaupan nga yuta? Hinungdanon kini para sa mga saop o sa nagpasaop. Ang atoang balaod ubos sa Article 15, 18 ug 19 sa Agricultural Land Reform Code naghisgot og agricultural leasehold contract. Kontrata kini, agreement o kasabutan tali sa saop o sa landlord o unsay mga kinahanglan nga ilang i-comply o buhaton samtang epektibo pa ang ilang sabot sa pagpanaop. Nabutang din ang terms and conditions, ang pila ka tuig ang kadugayon sa pagpanaop ug uban pa. Ug timan ininyo seguridad ni sa duha kay ang leasehold contract i-register ngadto sa treasurer sa lungsod o syudad diin nahisakop ang yuta. Balaod kana para sa mga saop o para sa mga nagpasaop nga dili pwedeng lapason.